morning, adlong Wibis na 22. Wibis sa buntag. Sa di pa kumusog sa istorya. Salamat dahil ko sa labang mga kakahom. Kaabot ko nga ng orasa. Salamat po dako sa panglabaw sa mga kakahom gihapon, Lord. Salamat. Malampas na nahag 55 sa atong natawan gihapon. Dengan salamat hinggang tanan katong na great na sarendayang dapit sa kalibutan sa Pilipinas o sa gawas. Dengan salamat dito kalipay yung dako sa wabi nagkatapok tungod sa mga lain-laing mga kuan panikay-sikay sa kinabuhi. Ang anak basibo laki, ang panganay bayot purpur tas wadila, ang kamanghuran Herlin Gumis diha sa Garcia, isang Paris to sa Taiwan. Kamusta diha sa Taiwan? Nag-urab ako kay balita nga nailinog, pero kamusta ko rin chat ko, reply okay ra. Salamat Lord. Lord, salamat. Nakalapas ko sa hangkasang 25 akong adlaw. Katong nang great ng tanan, dengan salamat yung tanan. Ayun ka mga wakil ko sa team, isang nga na naripay hapon ko. Sabi niya diyan ni Ben Parol. Salamat, madam. Diha sa Kambaha ni Lilian Anthony Family. Salamat dam, bisag wa ta nagkita. Pero nagmahal gyapon ka na ho. Sige gyapon ka. Wala, salamat ka do diha. Moabot ang panahon nga magkita ta. Sana din nga wala kasbay, wa man ko naman ko ang serbisyo para maka survive. Ibaw na mo sa mga problema. Hindi makatapok-tapok sa adlaw ng tawan gapon. Diha ni Rosemary, nila ni Gaga, da sa Hall of Justice. Ni Arcely Squadro, madam, ma'am. Salamat ma'am sa imong great. Diha sa US, ni Ma'am Ulrich Ferry. Salamat, I love you sa imong message na ho. Salamat. Katutanan-tanan ng message, di lang natatagsaon. Salamat yung tanan. Amping. Diyan na po sang servisyo rol. Katong atang-atang. Ngari ko kay napakumay pakals. Sorry dyan. Kasi pang pakals na harong katong crisis. Naman diningan to rin tagpo na ho. Hindi kong simpa. Kaya bisa na lang ta akong pansit. Million sorry dyan. Kapong adlaw sang adlaw. Ito'y gikadalit nila sa itong ang classmate nga tusbay. Sabi tudo. Sabi ang amiga. Sabi silingan na hang gamay. Nganingan ha. Kaya ito lagi siguro na ako'y pansit. Pagkatinod naman, naining muhatag na cake at ang apo ni Mrs. Gapon nga na ako ni pang cake. Pero at ito na ipalit o mag-cake at ito mag-celebrate gamay sa adlaw karong Sabado. Puhon na mas kiyakin hingin nga na kung siya pang cake palitan ko nung sa cake sa adlaw. Kita laman tapon sa Sabado. Napinuod pa itong naingon nga pang-cake ko nung bigas ang ako. Salamat. Ya. O lagi to. Sorry sa katong na sa bahay gabi eh. Sinja na dito mo. Kakibaw mo crisis. Kung panahon na. Agwantara ko balik ko. Trabaho. Parang na ginagbayang mamiso maabot daw adlaw. Una nga. Sinja na dito mo katong nangitag pakals. At hindi ka papakals nito. Puhon-puhon na o pabuton ko sinta kasi manang panahon na siguro makasasinta ko kasi anay pakal sinagmay. So pagkakaroon sorry jud gado sang adlaw na tawhan gapon. Nagkuha naman ko ning atin lamang ko mas simba ko gapon sa mga alas 5. Bisa pasalamat na naka 55 ko. Okay, ito naman ron, nanakos ang gusto, magkuhan sa ako.
Salamat day po ko sa mga igsoon. Patong ning greet na ho, ning bati na ho, ug happy birthday. Salamat yung tanan. I love you. Yung tanan mga sister nga nang greet na ho, ug happy birthday. Salamat. Labi na ni Melita. May kinaunhan din ng greet. Alex. Salamat. Mama Julie. Salamat. O ni Aisa. Hatang pagmangkon. Salamat ay. So, kung mga igsoon nga, wala na kayo dumdum, kayo dumdum gyapon ko din do, amping naman mo kaunay, mga igsoon, diya. So, ni Jin, salamat Jin, I love you Jin, amping diya Jin, gimingaw na po kunin mo diya, at atong banding-banding dari sa ato kasi, mga December po hon, birthday na pong nanay, kasi magkatapok na po ta, banding-banding na po ta po hon, ito naman lagi ron, tugod na ko sa servisyo ang gaaban biwat pag sa ara to naapit naman alas 7. Once again daghang salamat yung tanan, I love you, amping kanunay tanang ligog sa atong panginabuhi at matag adlaw-adlaw. Salamat day po ko sa mga igsoon, patong ning greet na ho, ning bati na ho, ug happy birthday. Salamat yung tanan, I love you, yung tanan mga sister nga nang greet na ho, ug happy birthday. Salamat. Labi na ni Melita. May kinaunhan din ng greet. Alex. Salamat. Mama Julie. Salamat. O ni Aisa. Hatang pagmangkon. Salamat ay. So, kung mga igsoon nga, wala na kayo dumdum. Kayo dumdum gyapon ko din do. Amping naman mo kaunay, mga igsoon. Diya. O ni Jin. Salamat Jin. I love you Jin, amping diha Jin, gimingaw na po kunin mo diha, at atong banding-banding dari sa ato kasi mga December po hon, birthday na pong nanay, kasi magkatapok na po ta, banding-banding na po ta po hon, ito naman lagi ron, tugod na ko sa servisyo, ang gaaban biwat pag sa ara to, naapit naman alas 7. Once again, daghang salamat yung tanan, I love you, amping kanunay, tanang ligog sa atong panginabuhi at matag adlaw-adlaw. Salamat. A few moments later. September 23. Salamat. Ito, September 23 ron. O, mag-birthday ko, happy birthday ni Alex. Mama ni Riana, birthday ni Alita karon, nadya sila sa Manila, Kauban Plasteri. Happy birthday, Ale. I love you, Le. Amping mo diyang tanan. Basta na mo diya. I love you. Happy birthday. Ay ba, pulay mong edad. Ako parang nanay. Basta kay birthday rin mo, ni Junjun, bek-bek diya sa Dalagit, Cebu. Happy birthday, bro. God bless. Wala pa yung edad. Okay ba? Si Jen, salamat Jen. Sa birthday mo na pag-birthday. Amping mo diha. Alas, sunod pag-service. Amping mo kanunay. I love you yung tanan, mga sis. Si Aliana, mo kanta dito. Kasi pag mo niya kanta, walang ko maka-video kay mag-visit ko. Yung kanta dito sa pag-laging simana niya, ang sangbag, yung kanta na to kay ibaw sa mag-birthday September ang nakana. Number 1 ay isa. Oh, number 1, Benedict Florano, anak ni Nita sa Manila. Si Aisa, si Violet Purple. Ako, tapos anak ni Roy. Si Junjun, namang masamong. Murag mo naman siguro. Galiana, 26. September 26 Aliana, last is ang birthday. Karong Lunes po. Subunaho, dengan salamat. Salamat Lord. Sa grabe.